Ang malalang mananap, sumangil ra gyud na siya, nagpili-pili diha para ingnon palit. Pag suma di ay dili day mo palit. Good morning mga guys. Di ata karon atbang sa karaan nga palengke diri sa Surigao City ug atong giduwa ang atong pinakasolid na followers. Ug wanay lain pinakagwapo diri dapita si Kangkang Guason. Mao nay mamiligya isda diri na abti kaayo ba mo pitik. Mo pitik og diskarte ba para mahalinan. Ang oy, ang iyang mga baligya sama mga goldfish, plecos, hammerhead shark, white muley, alcatran ug uban pa. Napay zebra lain-lain kulor. Zebra ba kana bitong isda, dili zebra nga katong kabayo. Ug dili ni katong mga isda nga mabuhi dagat ha. Mabuhi ni siya tabang na tubig kanang mainom nato ba. Ang malalang mananap, sumangil ra gyud na siya, nagpili-pili diha para ingnon palit. Pag suma di ay dili day mo palit. Ug mao ni iyang mga display. Hammerhead shark, reminders lang ha, dili ni siya iho sa dagat. Ug napay zebra, tanang klaseng color naa gyud diri. Dili ni katong kabayo. Kung gusto mo palit, anhilang mo diri sa atbang sa karaang palengke. Ug naa po siya muli nga marble. Crossbreed ni siya sa black muley ug white muley. Kaya gitawag siya marble na layer. Kay duha ka buk iyang sa ikog. Kung mamuhi tag isda, di nyo nato isagol-sagol. Hindi sila mag-crossbreed. Huwag na po sila goldfish nga triple nga ordinary. Huwag nag-change color na po ni. Huwag na po sila mga telescopic. Ang goldfish magod mga guys, daghan kayong klase. Na one-sided ordinary, triple, quadro, anay bullhead, na red cap, shubunkin. Huwag na po di ay white muley diri. Kung mo isagol-sagol ng mga isda, sama ng mga muley, white muley, silpin, alcatran, black muley, mga blue moon, mga mickey, magsagol-sagol sa color. Huwag na po yung mga goldfish nila diri nga ordinary, triple pa naman ang ikog. Og naapod sila telescopic na silver. Og dili ni siya matawag og blackmore kay ang blackmore di gyud mo change og color. Og diri ni mo makita spread na mga muli sama ning white muli, black muli, silpin, alcatran, nay blue moon, nay bandage og uban pa. Og naapod sila shubunkin nga ordinary. Og naapod sila bamboo plants para decoration sa aquarium og naay mga plicos diri. Mo ni mo limpyo sa imong mga aquarium. Og mao din ni ang tagiya sa mga isda nga naka-display diri. Og ako dyan nagipabandang sa kamera para makitaan dyan ninyo kung kinsa siya. Og makita po ninyo kung saan ka gwapo. Og dili dyan ka matawag ng gwapo kung dili ka magpahanyo sa imong isda nga baligya. Kung maabutan dyan ka kapanos. Og dali rek ayun siya pangitaon. Kung makakita na ka sa palengke nga karaan diri sa Surigao City, kanang gisugdan na sa paguba, og diha jud sa atbang nakapwesto siya. Og kani nga negosyo, dali ra jud ang kwarta ani kung magkugi lang ka sa pagbantay. Og igo ra man ko ka mangumbra sa Davao. Og unya, igo ra po ka mag-display diri sa Surigao City. Og pwede po ka mamuhi ani. Sa pagpamuhi nimo, kung mudaghan ang imong mga isda, pwede po ka mag-display dayon ani. Og dako kay nigkatabang sa imong pinangabuhian. Sa next upload na to, kung may makita na to, nga namuhi ani, og ako tutorial, og unsaon pagpadaghan sa mong isda. I-tutorial po na ako kapil o kung saan pagtambal sa tubig para di magsakit atong mga isda para mulungtay yun ang atong mga isda o mudaghan yun. O panyo ako, balot mag-follow mo sa akong Facebook page o akong YouTube channel, DRP TV Vlogs. O di rin natakot o daghang salamat o akong followers, lipay yun kayo siya pag-ayo.